Hilak mas na kalipay. Anjog hilak na eh. Hey guys, magpunta. Kalong ginati karon sa kuan Katipunan. Sakay may kuan rila. At tumis sa mga pigsuon kay yani nga tumatag hapon sa bahay pero karon sa trapon. Okay, karon makatog yung ginati kuan Katipunan. Okay na pud yo nakato. Ay kato sa kulay ni mo das kuan dito tanong. Dito ta. Ako ali. Luli. Dali ra po din, tumabot pa ka mga igsoon na laki. Kita na po ano. Manila. Adi ulo. Nanamidari si Jang business natin, ginagmay. Nung itali ko kong hilot eh. Nangyayilot dali. At mag-ihilot. Sana mga doon sa yung sa likod ba? Kasi may napahilot ka dali doon. Si Bilin. Bilin? Bilin gara? Bilin kapi. Hindi, kaya mo lang ba? Ang lipstick ko na siya kay mag-selfie ko nomi. Panahon mo sa amin dahil ay. May remembrance ko na yun, balik na ko nung Cebu. Ang outfit guys. Kasi nakakita na mo dani kan mamaalis ni. Ang giarbote, ang may dawa. Papiniyang gisuot sa kwan ba, ang mamaalis ni. Mahapod. Kani po dang sanina. Hindi po niya maraming gisuot. Gamay-ramay ang magidang sanina, panglarga naman. Nasaan galapit? Ito ka ng langdan. Nag-selfie lagi ko nomi. Tata. Ha? Selfie lagi ko nomi. In taon, ning malagsuon nga. Panagsara magkita ay. Si Bumi. Bakit may dari kan gisutan nun? Sabi ko kaya pero may gutanan kuhan sa yuti. Alugbati o kanang kuhan buwad. Kuhan man ron, tabo man ron. Matay kuhan tindira to viewers kung sa dyan mo. Salamat eh. Nawala akong sa midari, muli na po mis puti. Mingo, nilang tabo no. Yung may tao ba? Sao na dagan man pagpaudan niyo kuan. Magtabo. Halag mga iro. Ang dagkarabas mga iro na dito. Nagibuglo. Pero bigabit dito ganong bati buhad do kanang kuan sa yuti. Mga palit dari. Muli na pud ni ron. Sakay mi grila. Nga namang sakya na rila. Mo doon ako na din. Oh, ang lamia siningi mo ang giluto te. Asa man kampo ako gulubati. Ikaw dari ra kuwat. Pangatag ko sila din. Nang kita inday. Ha? Lami ka jud ijang giluto oh. Sari-saring gulay. Pare pud. Ang kaduna. Isda. Ato ka. Agis bunting. Ato ka agis ha? Tagpila ka putahe mong lutoon te. Kadadlaw. May nawas alay. Ngano man. Dugo-dugo ang balbagwag. No, kami. May nanalo ko ka. Kaya na pag mo gani, dyan mo ko kami. Pila nang kaputahe 8. 8. Siyam. Padala mo sa Tegsuwa. Kagisara man nun pud kahiwa kanun tatay. Kagisara pud kahiwa isang kanun ginagwer ka just kinanas tatay. Pero ganina o gabi eh. Yung dagan-dagan na isang karon. Ay, basta kami na eh. No, ginagmay. Ito na mi guys. Ganang nailawin. Te, bye-bye. Bye-bye, te. Bye, ang primo. Kalo din yung kalubati.
Nga nami guys, nakauli nami. Nasta tayo dari sa do dyan. Nanay si dandat to tayo. Ipadadan ka nga taster o ka ng karning baka. Ug buwad. Beng! Panda. Panda. Hoy panda. O mani mo atong ista tayo dato panda. Way ubad. Nanaga jud. Daga mo ang brother nga. Buutan. Daga ang brother nga buutan. Amin. Kita na dyan misang igsuon nga. Buutan. Hilak mas na na kalipay. Ansyong hilak na eh. Imang hilak ta. Hilak mas na na kalipay. Way hilak kay kay mong gihilak ta. Hilak mo ka na eh. Kalipay kay. Hilak sa kalipay. Hilak sa kalipay nga. Uli na. Yung hilak maghilak ta. Yung barok. Ano ka hilak ka? Ano mahilak man mo? Magpasalamat mo kitang ka ng mga buhi pa sa Yabot mga ka ako. hilak ka. Ang mo maglipay. Naglipay kay nabot na ka. Ito sa mapunoy. Pamilya nga mga buhi pa sa pulo. Sa mga sungay. Yung hilak do. Kaya yung hilak ta do. Ano pag Ningilak ra na siya tay kay nalipay nga nakauli na. Wali kang duli do. Isa ko na mo matiman sa ninjo. ako ng pamilya din tibok Alicia nga. Hapit ka tabugato. Dibuhi pag yung tinginoo. Ngayon ba't ako? Ako ganyan mawa. Magsunod-sunod na mo panawa. Dapat nga buhi pa sa tay magminalay na tang tanan. Buhi pa ta. Wala problema. Yan Sa hilak ako do. ng pamilya abi. Naghanang nangagin itong mga kasdanang kamatagyon na buhi gyapon pa. Ako naman, abin ako, mahawan ako. Mas naging simana, Wag gani mi nagtuo nga mabuhi ka tay kay grabe majud mi nagtudo nga mabuhi pa sa tay dito mi sa ospital lahom nakajog tingag di na mailhan. magandila. Ningukok nagjang dila. Nang nakakazot ang pasalamat sa Ginoo nga gitagaan pa sa tay og laing kinabuhi. Basta itong mga Nga nakalingkawas pa siya. Napa. Please, puti. Ito, pinaganan ka niya. Hilak-hilak naman punta. Ay, wala kilang eh. Mabuhi, mabuti ang pulos. Hilak man siya tay kay sa isang kalipay ba? Di, hilak na kayo naglisod sa airport. Sorry, Kim. Sorry, Kim. Naswing dani maghihi kag katawa kay grabe mo katawa ni pinatukutok. Kami taon. Ang sa ko do, Si, Parito eskwela. Ha? makaran daw. Dako pa na. Si Kokoy, si Koy-Koy? Alabog ni Gail. Ndak habog si Gail. Lagi magdudan, lagi nga naman mabuti ang gamay. Kasi, Nanambok manday ka do. kaon. Agamay. Loy to si Ria, mingawon to si Ria, loy rang gapitak-pitak karba to si matang Ria kay lakon. Tuntid to mas airport ba? hilak to pagtalikod, oy. Hilak to pagtalikod. Nooy pud. Kung sa dito sa dito ko kay rong magkaon. Hindi sa mugi kanday. Atipunan. Arabang gwapo, bagong gupit, hilak-hilak. Nagkilang-kilang. Kumayan ka sa airport, Kim. May hilak na Kim. First time ni mo masakay aeroplano ka Raisa? Kaduha. Kaduha na. Hilak man nga. Nananoon, wala noon. Wala ko sa Manila. Ha? Di ko mato. Di ko masakad. Likano. Nganon sa may musak dyan? Aris barko. Kaya may balon-lun. Makapanglangoy pamunta. O aeroplano kay dit sumantang kagmo. Tibugsok. Mak na. Pero dali rapod ka sa biyay sa aeroplano. Baba ka sakay aeroplano tayo no? Si Champin magsabot man ni. Butan ka sa Ria. Buta na riya. Magpakasal mo ni Ria punpon do. Punpon, kaluyas Ginoo ba? Sibil na good. Kuno Ha? Agosto po. Ang gusto pohon. Sibil na lang. Ada mag
Aw pari, gamay may bero yung despista, kapiliya. So, Na may libreng kasal. Mga pista-pista kay naman ay libreng kasal. ito na May uy nahinog ka palsas dito ano hilo na. pari, huwis mo raman na pang ginoo mo po na. Ako gani, pero may gani kong gibas, na sweet ko naman ni Junjun nun dyan. Wado may kasal sa pari. Ang mga katoliko, Dari bari ka tuloy ko. Ano ba Di mo kasal man mo. Huwis. Ama. Di may kasal. Pabito ibas ko per mi, wado may kasal sa pari. Nay mo ingon. Ano makasal sa huwis kay ang balaod ka dyan nga delikado, kining gobyerno. Kining pare, may sa pag, sige mo, buwag, di away. Mo ko ni gracias Ginoo, bugwa ko ni kasal sa pari, matud pa. Wala, grasya ka mo nag-iipon ng mga krento. Bugno. Pero kaloy sa Ginoo nakasabot trama pud ming Junjun, may away-away. Nadagyawan ninyo. Mukaway raman pud nagamang pamudyo, waman may away-away, waman may lalis-lalis. mo ka na di ka na Si mamado. Kidodo mo hilak na kay. Mga ko dito sa dao. Nay, si Kidodo mo hilak mo cute no. Kasado ko. Kasado. May gara-garaan dyan kang bingbing para mga trapanas bingbing, malingaw ka dana do. Nguya buglain. Munay dakong sa Ako mga Agosto ako mo balik. Aw, ako magpista. Sa Mayo. Mayo. Agosto. Manambak na sinanay, ikaw may magatiman do. Ah, July. Baboy. May kagbabay na ni. Oo, to. Sinanay manambak na ikaw may magatiman. Samot na cute ang kid. Lingawan ba? Kay kalingawan ba? Samot ang katawa mo wag mata. Nambog niya ano? Nanambak ito si Bingbing. Kita din kuwan. Nangaping na. Nakiyot na si Bingbing na, makatawa. Nanay aping. Gara na ka na Romeo. Siya taot ko ni Joseph. Dadi ko. Jen, Ha? sigara na kakawya mo na Romeo. Huwag ko gani. Diyan kung hapon mo. Balik. Nakayab na ko kang Romeo Bing. Isda po. Diyan kung hapon mo palit mo. Tagbang rukun. Para ba Romeo nga naman panasiulo no sakit na. Bawo nang pakita na po si mana na. Pagkawang bibing na Ako wa. naman ka dito matasag daw ta kay bawo. Ulo. Yung mga buwak naman ang lami ano. Ito mga banda. Romeo. Na mo tumuli mo ton. Malipay na sa nanay do. Magaban mo dugay-dugay. Tatay pod. Sugab tingog. Ha? Promise? Promise yun? Be perbe. Ito mali ko no te. Hindi na rin sa maginaminam. Bantay. Nabantay ko ni si Bingbing na. Si Bingbing dyan mamim kulata. Mo pa sa patong sa imong pambuli. Ano na buyag baboy na do. Maruiso. After naman nagkuhan na kanang yun. Okay na namayad. Atip na lang man may kuwang. Tapal na aya. Tampunag lang kay. Kung kuba ni mo gaganas tae. Upo nga sa buko. Bukuhan ka sa kong Kuhan ka rin ito basak. Mas una bang Mario? Hindi, basak mo na kung itakrinay mo inspeksyon. Lingawan ba? Ano na dani? Magbuko na lagi. Karo dyan ni diyang mga tado kay cute lagi kuno kadyo kag muhilak. Kasi may hapit rin mga ano. Buwag na. Na? So, Raston. Paramis naong day, paramig naong ni Dodo. So, Raston, ka nga ito No. report. Mubazi pa para mong naong. Parang tamig naong no. Para mong ilong. Alas 7 pa. Alas 8. Sa gabi eh. Bisa ka Ato bang naman. sagel? Cha, cha. Kila to sa cha. Karo ka dyan yung bataan eh. Parehas ko namig naong. Para ba tag kilay po? Nangabaktis ka bi. Tagpila-pilang mga hybrid na bakterya. Nabitaw. Ba't pa man? Naidaghan, bisig baligja ba? 5,000 na. Hindi ko siguro. Tagpilang baktinda ni na mamalit. Nakabandi ko lang sa 3,000. may 3,000. Dagko na. Pwede na. Ihaw na. Ihaw na. Mapay pag-ibuto. Dagko na. Pag-ilutas ba? May... Dagko na. Bimeng! Grabe. Iya, nagtama na mo pag-ibuto. Ano bang hinibutan ng daan? Kanang nga na, hinibutan ng daan. Oh, ning bataan ni makatakod, makatawa. Kung buyon. Nagkuhan. Oh, ning bataan ni. Nabo na yung hukos ka na. Hindi na ka maglisod, ganay hus, nanayan. Baldi to sa adik kitang. Ang dakong baldi ba na? Para po ni nagkaslan mo ni Ria, na mo'y baboy.
Muhi pagkag manok. Ihaw po. Kasal ka sa pagkain, mga tao ng trabaho. Unsa masuk ko. Muhi kalipas mga taon tay kay kaon magajud Uy, muhi. sagod. Kuanon. Pagkaon ko ng mga tao ngoy trabaho. Aw na, naman yun pusta tay sa punto. Pagkaon ra sa mga tao ngoy trabaho, binuhing baboy. Tawanan. Sakto pagkatay. Pero kuan man na, okasyon man. Oo, na mga sa kabuok, para pista, perhuwis lagi. Anja daig na ipring pari tay danas kapilya. Kapri, managkasal, ano may bayad? Ako nagsinabawal ko. Tama ni uto na ta na. Sabang ka nang gamay. Ta, ikaw tay ta. Namali ka na. Diyan ako. Malikon na ka. Hindi, magpampo sa baw. Ah, tama ni uto na ta na. Mga Ano ta? Dito di mo katipunan di ay. Tabo, nabo mo. Palit may galang-galang. Himingaw mo ko galang-galang. Tiya ba? Hindi ko bulang mo na. Na, kamanang. Ako ko Bago tagay. yung do. Ha? Namot Ora to. kabuan. Pwede ka tagay nga tita ta. Ay, Namutos diyan plastic. mo. Lalo to isa kasulok. Kamu sana. Ta. Basta gata ang sabot, Beng. Ay garang sabot basta dyan tilbaan sa irong pa mo. Mubarag di ka buhok. Nanakay ka vibes, Beng. Nanakay ka vibes. Dito sa Valencia ako yung amigo. Ito naman sila sa Manila. Ha? Maka-vibes na mo na ng angkel. Tama ni uto na ta na. Ah, Malikon na ka tay. Diyan ako. pisagin na kang bulig. Oh. Mo kaya tagay dyan ng saging. Ang tambol ka ra ba? Ba't naman barag ang buhok kay hilakan? Ha? Ay ka? Yung binuangan dyan kang bingbing do ba? Barag buhok mo. Ala. Tama ni uto na ta na. Ikan. Sige kan. Trabaho. Isa ba rin? Junjun. Si John nga dyan Gonzales. Dahil mo ko kakita. O mo ko Santiago. Wala. Ta, nga na ta na. Barag ang buhok mo. Tuwa na ng luha ron. Medyo ito ito. Medyo baki. Ni barag ang buhok mo. Luha lang na. Basta ko na muluha ko ng buhok. Ay, mubarag ang buhok mo. Luha ko no. Maluha ang buhok. Oh, bataan eh. Katay, nuwangin katay. Luwa bitalo. Mahal kami. Patambal ka do. Ikaw bito mabiling dali. Huwag ka lang tapos. Tambal ka ba? Neolingawa. Diyan mangungit. Timungitan. Mukaan magdaghan basta. Panbangitan. Ati manan. Yung ta guys. Dagang panyuto guys. Deket. Nagasog ba kukuwad. Na sa lamay. Mga badis na manok. Nainang ka ng itlog. Na may sinabong ay karni na pizza. Salamat sa Ginoo na nagnakaw ni tatay gaman na nabili siyang kanon. Yan ang muli nga sa kuluto, mamarot. Matay ako, tambok nga. Mabito ko ning niwang ng tambok ni noong ko. Di ka pa ng umaga. Yun, ang busan. Nagliplitin. Mo na laman ay nabilin pang alas city. Mura ni isa. Salamat sa Ginoo kay nauman naguban. Pagkasining naikatungo sa. Yan sa lasas tambaw. Kanito dito. Away lasa. Kadkalang. Di ako ang. Ang katong Mura ko mabuka. parang sa una kami Asa katong parat? Hindi ka itong Tong Diyos. Diyos. Pangpahumok man tos plema nimo. Aplihan ko ng release ko nga plain magkaon bin. Jeros na ibibinom po ang virus. Naiaprihan ko. Tapos uto na pa may minum. Suwabin. Tapos uto na pa yung minum. Duha ka kutsara gani. Ano pa pailian sila sa ang gibuhat nga lagundi ba? Unsa tay? Di matay ako, tambok nga. Mabito ko ning niwang ng tambok ni noong ko. Di ka pa ng umaga. Yun, ang busan. Tata. Tambok mapusati. Nawiran din nimo nga baga. Ang buktan. Sister. Tambok pusati. Sumunod tayo niwang. Si ate, mo ni kamoy ning niwang. Nakaibaw day ka tayo nga tambok ko. Awin yung mga pagagawa na. Mailan din ning tambok ko sa gawiran ra. Ilan Nung sa tay? mga nanalagay na natako lang yung mga mahan. Ano ba taas yung kinabuhi? Taas kagrasya. Kung may tao na lang yung magkuntak-kuntak, mawa ka niya. Mawa ka niya pa.
Mamuboy mo kinabuhi. Ano ba day ko kwarta ay ka? Kana pag tawag, tahod mo na, di man na nagkukota. Paghandong ba, magiging ka na may doon. Musta na doon? Na mga jibang anak nga, hindi na makapangamusta. May pagladyo. Hindi man na importante ang kwarta, basta ang importante makapangamusta. Yahod na kwarta. Basig mauwaw manawag, bakit way kahatag. Mau na wala sa sisa. Kasi na bandi. Yes. Kaya ano nga may tawag-tawag. Wala simba. Wadi rin nakapanawag sukad. Karang tao lang yung inani naman. Kalau mataas yung kinabuhi. Yung karawat ka grasya. Yung kwarta. Paghandol na, pagmahal na. Ano na yung grasya. Sukad nga nagkasakit ka tewa Ano ka. kang nanangatag, kanawa nanangatag. Nagtao na sila, kumabot ang pebaw, kinsa sila. Ang mga followers, Oh, hindi tao. nagmahal na. Sa naikwarta, wala na magpebaw, naikwarta. Labi na to. Bili. Labi na to ning hatag nga di magpaminsyon. Basta Diyos na laman tong mga tao nga. Ano ba mga hatag eh, katawan. Ba nga duwa magpaminsyon. Bumbinga na na. Lapiyo. Wala ka tawaging manding tayo sukad pagkasakit ni mo. Aman. Wala manawag. Boy. Hindi ka hambog mo na yan na. Hindi mo nawag kayo may kwarta. Talentado. Kaya wa may tawag-tawag. Dato. Dato. Na. Dato ay loto. Datos kami din ba?